sa buhay, mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Isang kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabiling pulong mo, dili mausap saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang
sa tanan katawhan mo iandam. Wa na'y laing gabayan pa ang Biblia kumpleto na nga akong buhi giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo so, way makatupong sa ngalan mo Dios. Kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Ibuhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kini tanan, ibuhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Ipasaylo mo ang katawhan, itagpo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik isaan mo, mga lawag ianda mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Ikaw lamang
panang. Nahisalaak ako kani ato walay kapainan, ang dalan nangit-ngitan sagong mamo Ginoo, nakit-an mo ako, gibag-o mo, gipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilig-on mo ako, kalisdanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo, dad ako ikoyog mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa kasa mo, presensya mo pon ako Ginoo. Saat mo maangkon ko sa gugma mo, o Dios gagsa ako. Laba kong gitingohan nga ikaw maangkon ko, puyo sa dughan ko, kuyogan mo ako. Presensya mo pun ako Ginoo. Wanay lain kong gitingohan, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Dios gagsa ako. Sa gugma mo, o Dios gagsa ako. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, niya nausab kami amahan sa pagpaminaw kanimo, niya nausab kami amahan sa pagkat-on sa imo mga pulong, mga mensahe nga gikinahanglan namong madunggan, masabdan, makatunan sa among pagpuyo nining naong sa kalibutan. Niya kami o Dios aron magpasalamat kanimo sa imong pag-uban kanamo, sa imong pag-atiman kanamong tanan, sa imong pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong makatawhan, bahin sa pisikal, material, spiritual, emosyonal. Padayon mo kaming gigiyahan, padayon mo kaming gipanalanginan sa imong mga pulong, padayon mo kaming gilig-on o gidasig sa imong mga saad, padayon mo kaming gipahinumduman sa imong mga pamaagi, amahan. Matag karon og unya kami padayon nimong gitagaag mga mensahe, padayon kang nakigsulti kanamo. Busa amahan, kami nagpasalamat kanimo sa imong pagkamatinud-anon kanunay sa imong mga saad, sa imong mga pulong. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag namog kalipay, kalinaw ug labaw sa tanan katagbawan. Dawata o Dios ang among mga pagdahig, pagpasalamat. Iblis na usab kami sa imong mga pulong, iblis na usab kami sa imong mga mensahe, amahan. Samtang kami magapadayon sa pakiguban nini maong programa nga imong gihatag alang kanamo,
padayon ka magapamuhat, padayon ka magapanalangin sa mong kasing-kasing sa unahuna sa tanan mo mga alagad o Dios nga naa karon sa nagkalaing mga nasod, nagkalaing-laing mga lugar, padayon ka magablas kung silang isalig itugyan nga na kanimo Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga naghatag na usab kanatog kahigayunan aron kita makadungog makabati sa iyang mga pulong. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa ato ang mga kaigsuonan ug ako ding i-greet no ang ato ang igsuon nga gigamit sa Ginoo aron pag gigamit sa Ginoo aron doon na tay matukuran og simbahan diri sa Maong Dapit sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Og akong i-greet no ang atong igsuon si Brother Moses Cardente nga karong adlaw mga kaigsuonan nagsaulog siya sa ika-80 katuig na dinhi sa kalibutan. 80 years old na gyud siya. O niya makaingon ko nga ang Dios nag-uban gud kaniya, ang Dios nagapanalangin kaniya sa 82 ka tuig na sa kalibutan. Naagyapon kanunay ang kalipay, kalinaw ug maayo nga kusog. Kana bitang kusog na pagyud say kusog mga kaigsunan mulakaw. O niya magpuyo siya nga sahay siya ra. Makahimo pagyud siya og pinasahi gyud nga gihatag sa Ginoo sa ato igsoon Brother Moses Cardente. Happy birthday Brother Moses. Ang Dios magapadayon pagpanalangin kanimo. Na-surprise yun ko kaganina. Imbis ako'y muhatag, ikaw mo'y nipaambit. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi ang Dios magpanalangin. Maayong gabi ug maayong pakiguban sa ato mga kaigsuonan diha sa Tubod. Mga kaubanan ni Brother Pedro Arsola, maayong gabi ninyo dihang tanan. Dayon nga enjoy sa pagkamaayo sa Ginoo sa kinabuhi sa tong igsuon Brother Moses Cardente nga nagsaulog og nag-birthday karong adlaw. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ilabi na sa itong makigsuonan diha sa Sitio Ampag, Sitio Tubod, Sitio Linao, ilang Brother Johnny, Sister Christy og ilabi na sa ato makigsuonan diri sa Sitio Kalugtugan ni Tio Jose og Tia Rita og ni Gaw Albert Day Pamila og ni Paring Joel og Maring Cora. Maayong gabi may pagpaminaw ni Mama Binbin, Mama Bibin og ni Papa Binbin og Dayen og ako ang mga kigsuonan diha. Siyempre murag na aparon ang akong asawa dito sa akong ugangan. Mayong gabi ninyo diha tanan bis. Mayong gabi sa ato mga kigsuonan diha sa Sitio Pantag, mga Alianic family og siyempre ato mga kigsuonan mga De Villeres family, mga Tamayo family. Good evening, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Ato ta sa paghatag og panahon mga kaigsuonan sa pagtumbaya sa mga mensahe gikan sa atong kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag nato kahigayonan og kadasig sa pag-uban sa ato nga programa. Kaganina mga kaigsuonan nangandoy gyud ko nga maka-live ko kaganina buntag. O niya kagabi isad kaganinang buntag murag taas-taas brand out, kagabi pa nag brand out na. Ni akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan, medyo okay na gyud pod ang akong tingog. Diri sa Maong Dapit mga kaigsuonan murag medyo na agyoy kana bitaw nga uso nga pag pamugnaw na ay mga pislango, na ay mga subaw,
Niya daghang miingon nga siguro tungod ni sa pagbuto sa bulkang Kanlaon. Kani abot man po diri ang kanabitaw nga napiktuhan sad mi gamay pagbuto sa bulkang Kanlaon. Okay, padayon tano sa ato ang paghatag og panahon sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko nga naghatod og mga mensahe diri sa atong programa. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Rishal. Happy birthday kanimo Noy Moses, ang Ginoo magpanalangin pa kanimo. Si Eleros Di Patilla, maayong gabi, Pastor watching from Las Navas Prosperidad, Agusan del Sur. Shout out ko sa Ustos and Di Patilla family. God bless you always, Pastor. Maayong gabi ni Nars Buyan, maayong gabi Pastor Gideon sa tanang viewers, listeners. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman, Pastor Gideon. Okay na gyud ang imuhang tingog, dili na lain paminawon. Thank you God. Pwede request awit makalangit susiha Ginoo. Salamat Pastor. Maraga salamat sa Ginoo nga nimbalik na gyud og normal ang atong tingog, no? Ikabalos ko ang paglukso, ikabalos ko pagpasalamat, ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagdahig, ikabalos ko nimo. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Rumelita Bugais. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo sa kagayunan uban sa mga nagsunod sa atong programa. Wow, atong programa. Amen. Si Miriam Costinar, pa-shout out from New Corelia, Davao del Norte. Salamat, Pastor. God bless. Mayong gabi usab. Mayong gabi kaninyong tanan. Maayong gabi ni Sister Gingging Sipron nga makugihon kaayo nga nagsunod sa ato nga programa og nag-share sa ato ang pakiguban ngadto sa iyang mga higala. Si Liarni Jean Cardinte Bregoli, wow. Parinti di ay nako na siya Pastor Moses Cardinte. Oo no. Brother Moses do na kay parinti dire si Liarni Jean Cardinte. Basi og kaning pamilya ra pog yun nimo ni Brother Moses. Nakiguban siguro siya karon murag nga kaganina pang buntag mga kaigsonan. Mo siyang manyanatihan kanang mo siyang gikantahan mga kaigsonan. Unya wa gyud brand out man kaganina pod gyud. Sikat pa kagabi hangtod kaganina ang buntag. Unya wa gid ko ka-live pod no kanang buntag og gikan sa buntag hangtod ganinang udto kay didto mina ni udtos ilaha. Bisig yun si Brother Moses sa pag-atiman sa iyang mga kailag higala ngaming tambong og mi kana bitaw nga ming join sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Si Cabanelia Linsky, hi Pastor, maayong gabi watching from Buhangin, Davao. Si James Nicolas Lastorias, Pastor, ako pa greet akong uyuan nga buutan Tito Marvin Nicolas og ni Uncle Giovanni. Maayong gabi ini San Nicolas og ni Uncle Giovanni. Maayong gabi may pakiguban kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin. Awit makalangit ato tagaan og panahon koptiko susiha. Maayong gabi ni Nior Edgar Sumampong Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Maayong gabi ni Leslie Aragua og si Gregorio Kiring. Good evening Pastor. Yes, salamat Ginoo, live na pod. I hope tuloy-tuloy na gyud ta. Kay okay naman gyud no. Salamat sa Ginoo.
Si Mars, maayong gabi diha nimo pastor. Si Ibrahim Libantaw Hantol, maayong gabi pastor, watching from Mambatangan, Manolo, Portage, with Ginlamon an Salaag. An Salahag. Okay. Salamat sa Ginoo. Atong aging Domingo mga kaigsuonan, kay kamera man gyud makakanta o sa pagkakaron ang akong asawa. Na ko ang gyud ko kanang naluoy ko sa akong asawa kay hunat siya kanya kaduko-duko ra man pud day ko. Nya sinya siya nga hunat. So pag hunat na ako pod nga kuan sad ang akong tingog kana bitang tabangunon pod kaayo. Unya iya pong tingog tabangunon sad kaayo kay maglisod po ginhawang yang ilong. Naagi mga tayo mga kaigsuonan nga dili gyud ta katarong og kanta. Mo bitaw na nga kung naatay panahon gyud kana bitaw makatarong pag yung kanta hala kanta gyud ta. Daigon gyud nato ang Dios. Ang Ginoo mga kaigsuonan kanunay nagpahinumdom nga diha sa pulong sa Dios diha sa panultihon pinaagi ni Haring Solomon sa Ecclesiastes ingon siya diha sa Ecclesiastes 12 hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ka samtang lig-on pa mo na nga atong hinumduman ang atong Dios nga naghulat siya sa atong mga pagdaig sa atong mga pagpasalamat mga pagpasidungog mga igsuon ko sa Ginoo una nga kana bitaw nga naatay nadawat na angkon nga maayong panglawas ato gyud nang gamiton sa pagdaig sa Ginoo kay ang tinuod dili magyud ta katarong pug kanta ug dili pud ta katarong og daig mga kaigsuonan kung doon na tay pamation niya kung adto na tas pagkatigulangon murag daghan na magyud pamation labi nagmo adto nag-ubinta murag matud pa nila magpuli-puli na lang kuno ng bation. Pero salamat sa Ginoo ato igsuon Brother Moses Cardinte 80 na gyud ang iyang edad karong adlaw atong nakita among nasaksihan mga kaigsuonan nga lig-on pa gyud ang atong igsuon ug lig-on pag moatiman sa iyang mga bisita. Si Mark Joseph Monticelio pastor maayong gabi pastor and God bless everyone watching here in Minapasok, Calatrava, Negros Occidental. Another karon sa Calatrava, Brother Mark Joseph. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Si Romelita Bugais matud pa shout out sa among pastor dire pastor Judget Pansita uban sa tibok niyang pamilya dire sa Pres Quezon, Liloan, Southern Leyte. Salamat pastor. You're welcome. Salamat sa Ginoo no sa mga kapastoran diha sa maong dapit. Ang Dios padayon magpanalangin kaninyo og magadihog Pastor Judget Pansita. Maayong gabi ni Cherry Asendelia Liaging. Maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo nakaabot na jud ko sa live from Catalunan, Grande City, Torreal, Davao City. Matod pa ni Nior Edgar Sumampong amping pastor. Salamat bro Nior, ang Dios og magauban kaninya diha. Si Duna Dakiado Tabuada, maayong gabi pastor og sa tanang mga anak sa Ginoo. Sa Dios pwede request makalangit kanta gaksa ko Ginoo. Okay, ako ning tagaan og pagtagad ang mga awit dire nga inyong gipaabot dire sa atong programa. Awit makalangit gaksa ko Ginoo diri lamang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Ato taganog pagtagad. Si Junabel Loreto Palacio. Mayong gabi Pastor Gideon. Time to time mukusog ulan ang hangin diri Bukid Cortes Surigao Sur. Mao nga hinay signal usahay pero dalaygon ang Dios kay makapaminaw gihapon sa pulong sa Dios bisan og naay bagyo. Anay bagyo ron? Nay bagyo diha wala na ko ka monitor sa panahon tungod kay wala na kay ko mo gamit pod og cellphone labi na kung na burn out niya bisan kong na wala
walay burnout. Ako ang gi-control, ang ako ang pagtan-aw cellphone. Kay kung mag-quiet time ko cellphone o computer o duha ka cellphone gyud akong gamiton. Kay dali man gud siya kung mag-quiet time ko. Dali kay nga dali na ko nga masabtan makuha ang ipasabot sa Ginoo. Si Jima Peresores, good evening pastor, salamat sa atong buhing Dios nga naa ka magpadayon sa pagsabwag sa buhing pulong. God bless us. More request kog awit makalangit entitled Dalangpanan. Sa kong kapakyasan, Maayong gabi ni Risa Hogoder means maayong gabi Pastor Gideon watching Salwi It Pulumulok South Cotabato. God bless you more. Si Mars matod pa, I'm watching now here in Manila. Pwede ko mag-request kog wala asa ako. Salamat. Kung wala ka, asa kaha ako. Amo siguro nino. Salamat Pastor and God bless you more power. Salamat kayo Mars. Kumusta mo dihas Manila? Mayong gabi ni Arnie pag-usab. Salamat kayo sa inyong pag-share. Si Fidel Rosario Kiring, maayong gabi Pastor watching from Hinunangan, Southern Leyte. Si Arlene Suyan Trasaris, maayong gabi Pastor kanimo pakiplesong Still Tagalog. Salamat and God bless. Akong gihangyo ang matag-usa sa pag-share sa ito nga programa. I-share ni nga to sa inyong mga kailag higala. Okay, ang ako ang basahon karon mga kaigsuonan ato nasunahan. Urag nasailuhan nako ang pila ka mga naghatod og mga message. Kay niabot na og 133 new comments. Unya kung ako man guni siyang kanabitang i-cancel, ma-cancel nako ang akong monitor. Inigbalik na ko on, moderitso na siya sa pinakaduol. So diri nako sa kang Sister Lorena Traya. Pastor, unsay meaning aning hangad ko sa langit? Ba akong pananaon kay nagkorona kaduha gyud na akong mata. Dili mawala maoto anak ko. Thank you Lord. Usa sa mga mensahe niini kana bitang nakita nimo sa imong damgo o sa imong pananaon nga mihangad ka sa langit. Nangandoy ang imuhang kasing-kasing, nangandoy ang imong kalag diha sa presensya sa Dios. Nangandoy ang Dios nga imo siyang daygon, imo siyang duulon, imo siyang pasalamatan. Og ayaw gyud og kalimti ang pagpasalamat og pagdaig sa Ginoo. Og usas mga gipakita diha nga wala kay laing saliganan, wala kay laing dalangpanan o saligan kundi siya lamang. Awit makalangit dalangpanan diri lamang sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sunod ani ang gi-request na diri kung wala ka na saan kaya ko. Og pabilin nga nagulat ang ato ang ubang mga awit makalangit sa ni Still Tagalog. Si Joy Del Rosario Kiring, maayong gabi Pastor, og sa tanang namate. Si Giselle Gordon, maayong gabi Pastor. Paampo ko nimo tungod sa mga problema nga niabot sa akong kinabuhi karon. Gusto kong mobalik sa pagpangalagad Pastor. Tabangi ko, salamat taga Pikawayan, North Cotabato ko Pastor. Lihog ko og please sa kanta Pastor, igsuon ko kumusta ka. Giselle Gordon, samtang may panahon pa, ayaw usiki ang kahigayunan.
nga buhi pata. Ayaw ug hunong sa pagpangalagad sa Ginoo. Diha sa pagpangalagad, ayaw og ikatingala nga doon na kay problema. Doon na manggani problema nang wala mga lagad. Doon na manggani sila'y mga kalisdanan. Unsa pagkaha kung kita mga lagad nga nangandoy ta sa kalangitan nga gisaad sa Dios nga atong gilagaran. Atong inumduman nga sa diha mo alagad ta, doon na tay mga kalisdanan nga magian. Kini gipakita o giklaro kini sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Mateo kapitulo 5 sugod 11 ug 12. Nya dili ra bagyod kanang sayon nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo nga ato maagian. Kanang butang-butangan ka sa tanang klaseng sala or sa tanang mata nga sala. Dili na sayon. Dili na sayon nimong madunggan, nimong kana bitawng bation. Labi na kung nagbutang-butang nimo imurang pamilya, imurang mga kaila o kaha ang mga taong imong tinabangan, imong tinudluan, o niya ikaw ray unayog lotos. Dili na sayon. Mga igsuon kos Ginoo, unsay gikinahanglan aron makalahutay ka sa pagkamapailubon o pagkamapaubsanon sa tanang panahon? Dili kwarta, dili trabaho o mga butang sa kalibutan, kundi ang balang espiritu, ang presensya sa Dios. Mao nay makatabang nato aron magpabilintang mapaubsanon, magpabilintang mapailubon. Kay kung kitang mga Kristohanon magpabiling mapailubon, mapaubsanon, kitang gyud makalahutay sa pagbaya o pagpataas sa Dios nga atong gilagaran. Giselle, ayaw usiki ang adlaw. Ayaw usiki ang mga takna. Balik sa Ginoo. Balik kaniya. Ayaw tutuki ang mga butang o mga kabtangan nga gikawalihan sa kadaghanan. Dili na to angay isundog ang atong kaugalingon sa sitwasyon karon sa kalibutan. Kay kitang tanan sa Dios man ta gisaaran. Padayon balik diha sa pagpangalagad sa Dios. Si Freddy Aquino matud pa, pastor, bag-o lang pud ko nagdamgo, pastor. Padulong daw ko sa karaan na kaayo nga balon o gilumutan ni kaayo kay karaan naman og nagkuha kog tubig didto kay tin-aw man kaayo, pastor. O gipaak daw akong tikod sa linta og mipilit sa right nga side og sa left side nako nga paa nagihapon linta nipilit og sa akong likod na ay babay nga nagtawag nako sa dihang paglingi nako, pastor, daghan mang mga balay. Ang imong nakita usa ni siya ka simbahan o usa kini ka organisasyon nga ang pulong sa Dios ang ilang isangyaw. Pulong sa Dios ang ilang gimensahe. Kumbaga tinaw nga tubig. Lamang ang ilahang management dili na panghiling. Ang pagdumala dili na pag-ayo kundi paghatag na og sakripisyo sa mga tao. Dunay bantayanan. Dunay mga nagdumalag mga organisasyon. Biblia ang gigunitan, pulong sa Dios ang gisangyaw. Pero ang pagdumala, ang pagpadagan, kumbaga ang management dili na panghiling sa mga tao, kundi paghatag ng kabug-aton og sakripisyo sa tao. Kumbaga mao nay giingon ni Ginoong Hesus nga moabot ang panahon manglakaw sila, gusto sila nga ang mga tao kabigon apan gihimo pa nilang labi pang maimperno kanila. Usas mga bantayanan kaayo kanang klaseng mga organisasyon o simbahan
nga pulong sa Dios ang gidebatihan, pulong sa Dios ang gisgutan. Ang management dili na makaayo sa kinabuhi sa tao. Si Arlene Suhian, maayong gabi pastor, kanimo paki-play song. Ako na ning giandang Sister Arlene. Si Masam Lok May, maayong gabi pastor, nagtanaw ko gikan Matanaw, Davao del Sur. God bless. Musta mo Dios Matanaw, ang Dios magpanalangin. Paki-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kaila higala. Si Kanyiti si Yalin. Good evening pastor, request ako ng song Awit Makalangit, watching from Kulawan Banisilan. Unsa may imuhang request Kanyete? Palihog og paabot sa imuhang title sa awit nga imong i-request. Awit Makalangit, kung wala ka nasaan na kaya ako. Si Bimbi Manlapas, maayong gabi po pastor, shout out from Aroroy, Masbate. Si Jennifer Camacho, maayong gabi pastor. Gideon uso po diri Manila ubo, si puon onya na mamaos sa panahon daw po pastor. Ang Ginoo kanunay nag-atiman ka nato. God bless and your family. Ang buhay ko Daghang kaingon nga tungod kuno sa pagbuto sa Bulkang Kanlaon, mao kuno ni nga daghan kunong gipang subawan, ubo og sipon, may kasagaran maoy kana bitang uso. Matod pa ni Pili Impes, maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi Sister Pele. Si Consolation Boysar, maayong gabi Pastor, pwede pakitugtog langit. Salamat and God bless. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo, hindi alam kung paano. Maayong gabi ni Pobreng OFW. Pastor, mamalihog ko paapil sa amo pag-ampo. Ako pas recovery na sa hospital. Okay, ato na nga daigon ang Dios o pasalamatan ang Dios. Magatubag sa kanunay sa itong mga pag-ampo. Pasalamati siya kaya imong apo ayuhon as Ginoo. Si Piolo Villaver, another song request Pastor, Makalangit. Okay, magulat lang ko kung sa mga request. Giselle Gordon, maayong gabi Pastor, palihog ko paplikanta, mga igsuon ko kumusta. Igsuon ko kumusta ka. Salamat taga Pikawayan, North Cotabato ko. God bless. wala nang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Mayong gabi, matod pa ni Pobreng OFW. Pastor, unsay meaning ani nga dream? Napaakan kog ahas ba? Tapos sunod-sunod nako mauna paakan ko. Sunod-sunod nako mauna paakan ko sa ako pod siya patay. Salamat sa pagbasa, Pastor. Okay. Ang imong damgo do na kay kaila o ka friend nga kana bitang dili mo magkasinabtanay. Moabot ang panahon nga murag masakitan sa diya ana aniya murag moabot sa punto nga moingon ang usap-usa nga dili lang sa top friend kuan sa ta nang call off lang usa pero dili maayo
Usa na sa angay nimo nga bantayan. Kung ikaw gipasakitan, ayaw gyud tuguti nga ikaw magpasakit kaniya. Hinuon dad-a diha sa imong mga pag-ampo. Lamang kining imong damgo naghatag ni og mensahe nga mangandam ka. Dunay higala kaila o friend nimo nga masakitan ka. Pero ayaw gayud og tutuki siya itugyan sa Ginoo kung mubati na kagkabugaton. Si Snave Joy Akaya isip sumusunod ni Kristo mo agi jud tag kalisdanan. Yes. Mao na giklaro ni Jesus. Even ang mga apostoles doon na sila'y mga kanabitang time nga gikauban nila si Jesus. Kung imong lagtaon, grabe ang mga nasinatian sa mga apostoles. Grabe ang kalisdanan. Awit pagkalangit, still diri lamang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Sister Teresa, matud pa Pastor, maayong gabi, dunay nangutana nga asa daw si Satanas tuap para daw sa langit. Asa ko no si Satanas. Mora na mora na pangutana mga kaigsunan nga ang Biblia nagsulti nga walas langit. Kumbaga gihisgutan diha nga naa sa bungaw. Pero kung mangutanag asa pod bungawa, moro na pangutana nga dili gyud po na matubag sa Biblia. Kay dili man matubag sa Biblia, asa dapit nga bungawa, dili sad nato matubag diri sa atong programa. Mangayra sa tagpasensya. Si Duna Dakyado Tabuada ngano man Pastor kada magampo ko gatulo jud ako luha kay naa jud ko'y problema karon Pastor, sige ko dungoy-ngoy. Okay. Ang ako rang ika-advise no Sister Dona, kung kana bitang ma-feel na nimo nga makahilak ka, ihilak ra gyud. Ayaw siya pugni. Ihilak diha sa imuhang pag-ampo, diha sa presensya sa Dios. Lamang kinahanglan magpalid ka da sa Holy Spirit, kinahanglan da kay control. Dili maayo sad nga kana bitaw nga imong paundayunan ang imuhang emosyon, ang imuhang pagbati. Tagaipod og relax ang imong hunahuna. Kung doon na kay problema, ayaw tanaw ang problema. Ayaw tutuki ang problema. Kay damor kang mabugatan ana. Unya kung damor kang mabugatan, damor kang maluya. Unya kung damor kang maluya, dili ka katarong ka pa panimbang. Kumbaga dili ka paminsar og tarong. Kay di makaka-relax. I-relax sa imong nauna. Kumbaga ipahuway nimo ang imong kaugalingon. Lamang itugyan ang tanan sa Dios. Unsa man kadako og kabugat ang problema. Hinumdumi why problema nga why solusyon. Si Gina Kamahalan Danciar na Pastor request kog song kanimo lang. Salamat kay Sister Gina. Ang Diyos magauban. Matod pa suliranin man ay dumating. Ginoo ra gyud ang ato ang simbahon, ang atong daigon. Sa panahon nga modaig ta ato mga problema mawagtang ra. Pero kung mas gidaig noon natong problema, mas na-highlights bitaw ang problema, mas kanunay natong nahisgutan na kana bitaw gitagad, ang bugatan ka. Ayaw tagda. Tugyan ang tanan ni Lord. Consolation by Sir. Good evening, Pastor. I'm Wansing from Adlay, Carrascal, Surigao del Sur. Pakiplay sa Awit Langit. Ako nang gikuan diri. Ako nang gianda. Leslie Aragua, amin tinuod gyud Pastor. Si Jerby Rimis Espinosa. Good evening, Pastor Gideon Gadalaro, Wansing from Mapara, Davao de Oro. Mayong gabi ni Jane na dingal. Evening sa tanan og di mo Pastor. Sa imong pamilya, request ko Pastor, ikaw ang dalangpanan.
Si R.L. Layo Tumandan, maayong gabi pastor, request kog song Takos Ka. Padayon bisan unsay sitwasyon, nindot sad ni no. Maayong gabi pastor, maayong gabi pod. Si Yan Gutang, maayong gabi pastor, pwede ko patabang og prayer sa akong lolo pastor na asya karon sa ospital. Sige dayan. Ato nang dadot sa mga pagampo. Salamat si Lord. Niya pangustahay mong ulolo. Si Nerv Alim Alitipad, maayong gabi, watching from Saudi Arabia. Shout out ko sa pamilya Di Patilia og Ustos family. God bless always pastor. Amen. God bless. Inday Dorlin in Cabotinsay, good evening pastor, request awit Milagroso. Ako rang isave ang inyohang mga request kay kung naay pay time ako ra ning kataho. Ako ra ning ipatukaw. Si Rosmilit Yagma Victorilio. Mayong gabi pastor, request kog song Gipabaton. Si Dakiana, mayong gabi pastor, watching from Jinsan, request kog song Ni Ako. Oras sa itong programa, alas 8:40. Talaygon ng Diyos. Basi sunod mga adlaw, mga kigson, panahon, maka-live na kog buntag. Pero ugma, di pa ko sure. Kay basi og kung doon na pa ko'y kanon ka ng lakwon. Kay doon na pa ko'y adtuon pod ugma. Pero ugma, adalaygon ang Diyos, maka-live. Nagyuta tuloy-tuloy, no? Well, sa Ginoo. Mag-live kita. Si Alejandro Moldes, maayong gabi pastor, watching me live from Luna, Kapalong, Davao del Norte. Request na pod ko og song entitled Tumawag Ka. Awit makalangit, igsoon kumusta ka? Diri lamang sa itong programang pulong mong kinabuhi ko. Yan, next song, Langit. Kumusta ka? Ining higayuna, namalandong ka ba? Nining kalibutana, ang mga ilhanan, dili sa kalibutan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ama ng ugma, maoy kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Atong oras mga kigsonan, alas 8:42 na sa kagabion. Maayong gabi ni Velenario Florentino, dalaygon ang Ginoo sa laing gamahanan, paampo unta ko pastor. Dili sa ako ang kaugalingon para sa Vice President o President na duli elected sa Pilipinas na makabaton og kalinaw ug gugma. Kay pasayloon og understanding og labaw sa tanan, reconciliation og panagiusa na. Daghang salamat pastor, ang gugma, grasya og kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo. Jesus maguban kanimo og sa imong pamilya. So munay ato ang kanunay gipangayo ni Lord nga ang atong mahal na presidente og ang atong mahal nga vice president magkayusa sila kana bitang kanang abuton sila sa Ginoo sa prinsipyo, kanang magkasinabtanay sila. Ato nang iampo kabalo ko nga kabalota nga doon na gyoy katuyuan ang tanan. Salig na to sila sa Ginoo. Kay maunay gisugo sa Dios atoa nga dili na to kalimtan ang pag-ampo niya alang sa atong mga pangulo, ilabi na gyud sa ato ang presidente. Si Freddy Aquino, maayong gabi.
Mamingwit po daw ko pastor sa pa nga perting jud ka daw tinaw. Samtang ako naglakaw, ako pag-ubog dito kay mabaw raman. Tungod sa tinaw na kaayo nga tubig akong gilaktan. Nakita nako nga ilalom tubig nga naay itom nga bato ug ako ning gipunit. Pero sa akong pagkuha ni nahimo mang bao na ay mga tiil, naglihok-lihok siya ug ako ning gihatag sa akong asawa. Salamat pastor. Okay. Usa na kasimbahan nga dunay mga kaigsuonan o magtotoo nga kinahanglan nimo pagdasig. Kumbaga dunay mga kaigsuonan nimo diha or kaigsuonan nato diha sa maong simbahan or sa tigumanan nga kana bitaw nga naamagoy naay mga kaluyahon mabati na nimo sa ilang mga pinulungan nanay mga kaluyahon o kinahanglan nga mo silang dasigon, imo sila nga pahinumduman sa mga saad o pamaagi sa Dios aron sila makapamuhat, makapanglihok bisan kung dili kaayo kusog paspas at least nakapadayon monay kana bitaw maunay kahimtang sa bao nga hinay pero kanunay. Si GRG Luna, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios, watching from Zamboanga del Norte. God bless Pastor, request ko kanta Pastor ikaw ang dalan. Okay, si Marla Im Iduyan, good evening Pastor, karon pa kabalik tanaw imo live. Request ko bisan asa ako. Karon pa sad pugyud ko naka-live no. Awit makalangit mga kaigsuonan, humani ini madto na ta sa pulong sa Ginoo. Langit. Mayong gabi ni Jerry Lesia Ingkol. Mayong gabi Pastor, patabang ko upaampo ang kadasi kanunay maghari sa among pag-alagad. Salamat Pastor Jerry Ingkol ni sa taga Davao. Jerry, ang imong prayer kinahanglan imo gina siya nga imo ni siyang buhaton para dili ka maluya na kay kadasi. Saligi ang saad sa Ginoo. Tipigi ang iha mga mensahe. Katong mga bersikulo nga dunay saad ang Dios. Mao to ibutang sa imong naon nagkasing-kasing. Unya sa imuhang pagtipig niini, naabi na imo puli-puli, madunggan, mabati nimo nga mga pulong nga mo'y makapaluya. Ayaw na entertain na. Ayaw na tagaig pagtagad. Ibisi ang imong kaugalingon sa pag-memorize sa mga bersikulo nga naghisgot sa mga saad sa Ginoo. Dasigon ka na. Unya dapat pagkaton ka sa pagdawat, dapat madinawaton ta sa tanang panahon. Si Banuelos Aida Angos, mayong gabi, request ko song awit sa gugma from Malungon, Sarangani Province. Si Chorimi Aligado, maayong gabi Pastor, request kog song Dili Kabayran. Thanks Pastor, watching from Jinsan, Barangay San Jose, kanunay may nagpaminaw din he. Wow, salamat kayo. Ang Diyos magpanalangin. Og oras na mga kaigsonan, takna na nga atong hisgutan og ipadayon ang pagtuki, paghimay-himay sa pulong sa Dios diha sa Hebreo kapitulo 7. Okay. Ato na ta mga kaigsuonan sa pagkuha sa ato ang Biblia og ablihi diha sa libro sa Hebreo kapitulo 7 sugod tas bersikulo 15.
laing pari sama kang Melkisedek. Ingon dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 15, kini misamot katin-aw sa diha nga mitungha ang laing pari nga sama kang Melkisedek. Nahimo siyang pari dili sumala sa mga kasuguan o kalagdaan sa mga tao, kundi pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kasulatan nag-ingon, nahimo ikang pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Busa ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang kini og walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moses dili makahingpit og giilisan kini og usa ka mas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Ug dugang pa niini ana usab ang pagpanumpa sa Dios. Wala himoa kining panumpaa sa dihang gihimong pari ang uban. Apan nahimong pari si Jesus pinaagi sa usa ka panumpa sa dihang miingon ang Dios. Nanumpa ang Ginoo og dili gayud mausab ang iyang hunahuna. Pari ka hangtod sa kahangturan. Busa si Jesus mao ang garantiya sa usa ka mas maayo nga salabutan. Doon na pay laing kalainan kon ang usa ni adtong mga pari mamatay, dili na siya makapadayon sa iyang katungdanan. Busa dunay daghang mga pari apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan. Og ang iyang pagkapari magpadayon. Og busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang pangulong pari nga makasangkap sa atong mga gikinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa ubang mga pangulong pare kay dili man siya kinahanglan nga maghimog mga halad sa tanang adlaw. Una, alang sa iyang kaugalingon, mga sala ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang iyang halad sa makausa alang ug sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Sa dihang gihalad niya ang iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moses nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong mga pangulong pare. Apan panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod. Nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Ang ato ang gibasa mga kaigsunan sumpay ni sa gisulat diha sa Hebreo kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 14 nga naghisgot sa katungdanan sa mga pare. Nya kung imong lantawon ang Biblia mga kaigsunan, dunay duha ka klaseng pare. Pare sa laray ni Aaron og ang pare sa laray ni Melkisedek. Sa karaang panahon mga kaigsunan, ang pare doon na sila'y ilag yung trabaho. Ang ilang trabaho mga kaigsunan mao lamang ang paghalad. Ang mga tao nga muhalad alang sa ilang sala, halad sa pakigdait, halad mga kaigsuonan sa pagpasaylo, ang mudawat sa ilang mga halad ang mga pare. Ya doon na sila'y mga buluhaton nga gikinahanglan gyud nilang sundon pinaagi sa mga pagtulunan og balaod ni Moses. Og diha sa ato ang gibasa mga kaigsunan, ang mga buluhaton sa mga pare ilalom sa mga pagtulunan og balaod ni Moses
Giklaro mga kaigsuonan nga dili makahingpit. Dili gyud makahatag og kahingpitan. Dili makahatag og kahingpitan sa kaluwasan, kahingpitan sa kahinlo or sa pagkabalaan o pagkamatarong sa kinabuhi sa tao at tubangan sa Dios. Buti pasabot mga kaigsuonan, kuwang. Mauni ang giklaro diha sa bersikulo 18 kung atong tan-awon. Busa ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang kini og walay hinungdan. So diha sa Biblia mga kaigsuonan nga ato gibasa, ang unang mga tulumanon o karaang tulumanon mga kaigsuonan wala gyoy hinungdan. Siguro makaingon ta nga nganong gitugot maputos sa Ginoo mga kaigsuonan nga man day hinungdan. Wala hinungdan mga kaigsuonan labi na sa atong kapanahonan kung maghisgot ta sa mga pagtulunan sa balaod nga under ni Moses. Una, tungod kay wala makahatag og kausaban sa tao. Wala makahatag og kana bitang katubsanan. Okay. Nganong walay hinungdan mga kaigsuonan ug miingon dinhi nga huyang kini ug walay hinungdan tungod kay ang mga pagtulunan nga mga nahimo diha sa karaang panahon ilalom sa pagdumala ni Moses mga kaigsuonan wala gyud kanabitang wala makahimo og katubsanan, wala makatubos og tao ang maong mga pagtulunan. Dili sama sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo pag-abot sa ato ang Ginoong Hesus mga kaigsuonan nga naay nahitabong katubsanan. Ikaw ug ako gitubos ta, gipalit ta, ikumpara mga kaigsuonan sa sistema or kahimtang sa balaod. Kay ang pagtulunan o kahimtang sa balaod mga kaigsuonan, kung imong tan-awon mga igsuon sa sulat ni Apostol Pablo, nahimugso ang balaod para lamang ang tao ilhon kung siya nakasala ba o wala. Unya, dunay mga balaod sad nga nahimo ni Moses mga kaigsuonan nga dili kabubuton sa Dios, kun dili kabubuton sa mga tao. Mo'y bantayanan. Nganong dili hingpit or huyang ang mga pagtulunan or mga karaang tulumanon mga kaigsuonan tungod kay dunay mga balaod nga gihimo ni Moses nga dili gusto sa Dios, dili well ni Lord, kundili gustos mga tao. Giunsa nako ni pagpamatuod o saon nako ni pagpamatuod? Kabantay mo sa diha nga ming tudlo si Jesus mahitungod sa pagpanapaw, naadayoy misinggit nga mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod, mga bright nga mga tao. Miingon dayon ang mga bright nga mga tao ngadto kang Hesus, kung mao kana nganong nagtugot man si Moses sa paghimog sulat sa pakigbulag. Ingon si Hesus, nagtugot si Moses kay gahi man kay mog ulo. Apan dili na maoy tinuod sa sinugdanan. Dili na maoy insakto sa sinugdanan. So diha sa mga panahon ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, diha giklaro nga dunay mga nahimo si Moses nga mga balaod or mga pagtulunan dili gusto sa Dios kundi gustos mga tao. Kumbaga napugos lang si Moses ba? Kay sa mga tao manggod, grabe yung kahiag ulo. Mao ni usas mga problema sa mga kasimbahanan. Kung ang simbahan mga kaigsuonan ang nagdumala or ang kanabitang tingog sa simbahan ang katawhan or gitawag congregation, maunay usas mga problema kon ang nagpadagan sa maong simbahan congregation.
mga tao dili ang alagad sa Ginoo. May tabuan na dunay mga roles ang simbahan nga dili na gikan sa Ginoo. Usa sa mga gipakita dinhi mga kaigsuonan nganong walay kapuslanan ang karaang pagtulon-an tungod kay wala kini makapahingpit. Diha sa bersikulo 19, kay ang balaod ni Moses dili makapahingpit o giilisan kini sa usa ka mas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Kay sa panahon ni Moses mga kaigsuonan, ang tao manggod nga makasala kung wala siya ikahalad, di gud siya kaduol sa Dios. Murag kumbaga ang kapasayloan o kana bitang kapasayloan alang lang sa mga taong dunay halad. Murabag sa atong panahon karon ang hustisya para ras na ay kwarta. Murag inana bitaw sa panahon sa balaod. Kung wala kay ikahalad, dili gyud mapasaylo ang imong mga sala. Ang mahitabo ni ana muna nga ang balaod ni Moses mga kaigsuonan giklaro dinhi nga dili gyud makapahingpit. Dili makapahingpit aron ang tao tan-awon sa Dios nga way sala. Mahimo siyang balaan, mahimo siyang matarong. Dili makapamatarong ang balaod. Dili sad makapamatarong or makapabalaan ang balaod ni Moses. Pero dunay pinaka maayong paglaom nga pinaagi sa maayong paglaom makaduol ta sa Dios. Dili na magkinahanglan paghalad. Kundili pinaagi lamang ni Jesus Christ. Si Jesus Christ mga kaigsuonan, siya ang kumbaga tigpataliwala. Siya ang taytayan kumbaga. Makaabot ta sa presensya sa Amahan, pinaagi kaniya. Mao hinungdan miingon si Jesus diha sa Juan 14:6 nga siya ang dalan, siyang kamaturan, siya ang kinabuhi. Walay magkaadto sa Amahan kundili pinaagi kaniya. Unya si Jesus mga kaigsuonan, siya ang kanabitang buhi nga makapasaylog yun sa sala sa tao. Makaduol yun tas Amahan pinaagi ni Jesus kay buhi man siya. Miingon dinhi nga apan nahimong pari si Jesus pinaagi sa usa ka panumpa dihang miingon ang Dios kaniya nanumpa ang Ginoo og dili gayud mausab ang iyang paghuna-huna o iyang huna-huna pare ka hangtod sa kahangturan. Busa si Jesus mao ang garantiya sa usa ka mas maayong nga salabutan. Mao nang makaampo ta sa Amahan through ni Jesus Christ. Mao nang kitang mga Kristohanon, mga magtotoo, muampo ta sa Amahan, dili gyud nato kalimtan ang paglitok ug ngalan ni Jesus. Kay ang ngalan ni Jesus mga kaigsuonan nasama ni address. Kung magpadalatag mga mensahe kaniadto gud sa unang panahon, ang ato ang paghatod og mga mensahe sa atong mga mahal sa kinabuhi labi na sa atong pamilya kung naata sa biyahe, naata sa pagpanarbaho sa kaniadto mga kaigsuonan wala pa maning cellphone, talag sa pagkaigi na yung telepono. Sa unang panahon telegrama mahal pa kayo. Unya sa una pagyod wa pagyunay telegrama, sulat-sulat pagyod. Unya ihug nimo ang imong suwat, di gyud pud na moabot ang imong suwat kung dili mao ang address. Dili gyud na moabot ngadto sa imong gisulatan kung dili mao ang imong address.
Kung naa kay nakaila o niya gusto nimong sulatan o niya wa ka masayod sa iyang address, dili gyud na moabot pod ang imong sulat. Kung nag-ampo tas amahan, wa gani ta makaila ni Jesus. Laban na nga wala kaila si Jesus ato. Unsaon na to pagkasiguro nga ang atong mga hangyo ug mga pag-ampo dunggon sa amahan. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, si Jesus lamang ang garantiya nga ang atong pag-ampo dawaton sa amahan. Siya nga wa mamatay, di mamatay hangtod sa kangturan. Kay human naman siya gihalad. Human naman siya mga kaigsuonan misakripisyo alang sa tanang sala sa mga tao. Usa sa gitinaw dinhi mga kaigsuonan kos Ginoo nga ang usas mga trabaho ni Jesus kumuampo ta sa amahan sa ngalan ni Jesus, siya mismo pod ang mga liya, mga liupo. Kung imong lantawon diris 24 hangtod sa 25, apan si Jesus buhi hangtod sa kangturan ug ang iyang pagkapari magpadayon. Ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Moduol ta sa amahan tron ni Jesus Christ. Pinaagi ni Jesus Christ. Ya, kung imong tan-awon si Jesus Christ mga kaigsuonan ay ang trabaho paghangyo sa amahan. Mohangyo siya alang nimo, alang nako. Kumbaga sa kaso pa, si Jesus ang ato ang manlalaban, siya ang ato ang abogado. Siya ang tigpaila kung kinsa ta. Lamang ang angkunon po ni Jesus katupong nagpabili niya. Aron mahimong epektibo ang atong prayer, dapat magpabilin ta ni Jesus. Si Jesus mo'y atong ipataas, dili ka ng atong karatula. Kay dili man ang kaatong karatula or atong ang simbahan may mga tubang sa amahan. Dili po na mo'y mga liya. Dili po na mo'y mga liupo, kundi si Jesus. Siya mo'y muila nato sa dihang mo mga liupo tas amahan. Una nga dili na to kalimtan sa dihang mo ampot ta samahan, dili gyud nato kalimtan ang ngalan ni Jesus. Mag-ampot ta samahan, magpasalamat ta samahan, bisan gani sa pagkaon. Daghang pang mga Kristohanon nga dili pa kaayo kantigong mo magpasalamat sa amahan diha sa pagkaon. Dapat kitang mga Kristohanon o mga magtuto kantigo na tatanan, labi na sa mga pagpasalamat sa pag-ampo. Kung ingnon ka nga, brad, sis, ikaw magpasalamat sa pagkaon. Una sa tanan, sa diha nga magpasalamat na ka sa Dios sa pagkaon nga inyong ambitan, ayaw gyud kalimti, awhaga gyud ang mga tao nga moambit pod anang maong pagkaon. Kung saon nimo pag-awhag, kusga ang imong tingog. Ayaw og kana bitang ayaw og ikog-ikog, ayaw og kaulaw, ayaw pagtaha, kinahanglan do na kay authority. Do na kay kusog, kana bitang kaisog nga dili pod isyakit. Igo ra gyung makadungog ang tanang mga tao nga naa diha sa inyong tigom. Kumbaga moingon din ka,
Okay, magpasalamat na ta. O di pa gani makaalimgat ang uban, mayon. Agihangyo nako ang tanan sa paghilom kay magpasalamat ta sa pagkaon. Or magpasalamat ta sa Dios alang sa atong pagkaon. Ampo ta. Sugod na ka. Ginoo, salamat sa imong pag-atiman sa matag usa nga niya karon nga imo kaming gitagbo ug imo kaming gihatagan og pagkaon. Salamat sa pagkaon nga imuhang gihatag kanamo, amo ning ambitan uban ang imong pagpanalangin niini. Panalangin ni kini nga mahimong sama sa medisina, tambal o bitamina nga mo'y gikinahanglan nga makahatag kusog kadasig kalig-on sa amo ang panglawas. I-bless usab ang nag-andam o kami nga moambit niini. Ako mga pagpasalamat kanimo Amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Or para mubo ra gyud. Salamat Ginoo, salamat Amahan sa pagkaon nga among ambitan sa ngalan ni Jesus. Amen. Inana lang ka simple. Ayaw gyud og wad-a ang pagpasalamat. Ayaw gyud kana bitawng kalimti. Ayaw pud og kaulaw. Kay kasagaran sa kana bitawng labi na sa kana nakas biyahe. Ayaw gyud og kaulaw magpasalamat labi na sa mga naas mall. Kung mga maabtan ka sa mall, tigpaniod to, tigpamahaw, tagpanyapon, o niya nanadiha ang imong pagkaon, Kristohanon ka, dili lang kay dito ka sa simbahan na himong Kristohanon. Ayaw kalimti nga, ikaw ug ako, Kristohanon ta, tinun-an ta bisan asa ta. Bisan asa ta, Kristohanon, dapat mubarog ta. Ang Kristohanon magpasalamat na. Nganong kinahanglan natong pasalamatan ang Dios pagkaon? Usas mga gi-explain ni Apostol Pablo, kay sa panahon nga imong pasalamatan ang Dios diha sa mga pagkaon nga gihatag sa Ginoo kanimo, maunay makapahinlo, maunay makapabalaan sa pagkaon nga imong ambitan. Maunay makapahinlo diha sa dihang magpasalamat kas Amahan. Nya batasan na ang pagpasalamat, ang pagampo para dili ka kabado, dili sad ka maulaw, dili sad ka kanapitang kanang lisod kung kanapitang dili ka mapasalamaton nga Kristohanon. Nya hinumduman nato nga ikaw ug ako giatngan ta, gihulat ta sa Amahan, gihulat sa Amahan ang atong mga pagpasalamat. Nya batasan na bisan ikaw ra usa. Ako sa ko nang gikaingon, ang imong pagkakristohanon wala lang na dito sa simbahan. Ang atong pagkakristohanon bisan asa ni, hangtod sa hangtod ni kining atong pagkakristohanon. So kinahanglan nga batasanon nato ang pagkamainampuon through ni Jesus Christ sa pangalan ni Jesucristo. Unya inig katulog, inig mata nimo, ampo ka sa Amahan, magpasalamat ka sa Amahan, dayong pagpanugyan, inigbangon nimo, hanga ampo gud ka sa Ginoo. Amahan, salamat sa imong proteksyon, salamat nga nagmalampuson mi sa among pagpahulay, salamat sa imong pagkamaayo. Niini na usab nga adlaw, amo na sab nga sination ang imong pag-uban, ang imong pagproteksyon.
Og niining adlaw amo na usab nga itugyan kanimo ang among kinabuhi, ang akong kinabuhi, imong hisgutan ang mga imong pamilya, imong mga anak, imo itugyan isalig sa Dios. Inana lang kasimple ang giulat sa Dios. Dayga siya. Ikaw ang Dios, walay sama, walay makalabaw, makakumpara kanimo. Walay makalibil kanimo, walay makapariha kanimo. Dios ka nga matinud-anon. Batasano na to ang pag-ampo. O niya, sa ngalan ni Jesucristo, ayaw gyud kalimti ang ngalan ni Jesucristo. Kay maunay gipakita din nga makasiguro ta, makalaon ta nga itong mga pag-ampo gidawat sa amahan. Moabot jud sa amahan ang atong mga hangyo ug mga pag-ampo. Batasanon gyud na ina imong tapa diha, batasana ang pag-ampo, ang pagpasalamat. Sa mga kanabitang mubiyahe ka, like kanang mo drive ka, mamotor, masakyanan, pangaliw po gyud sa Dios, pangaliya sa Ginoo. Kanabitang himo gyud mga pag-ampo. Ibi nag-drive ka, pwede ka kaampo sa Dios. Uban ni ko Lord, ilayo sa mga disgrasya, ilayo sa mga pagsulay, ug labas sa tanan, ipaabot kanunay ang imong proteksyon sa akong mga biyahe. In Jesus' name I pray. Amen. Ana lang. Nya, ayaw na ang mga problema. Ayaw na ang katong nakapabugat nimo. Ayaw na ang katong nakapasakit nimo, nakapakuol, nakapasuko nimo. Ayaw na. Huna-una ang pagkamaayo sa Dios. Diha sa pagkamaayo sa Dios, kana bitaw ibutang nato ang mga mensahe, ang pagkamaayo, ang pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang mga pulong dinhi sa atong kinabuhi. Mahimot tang hingpit nga malipayon. Mahimot tang hingpit nga malinawon. Atong hinumduman, diha sa mga pagtulunan sa balaod, dili siya makapahingpit. Pero diha kang Kristo, makapahingpit. Mahingpit ta. Muna nga, dako kayog diferensya ang karaang kasabutan or karaang pagtulunan under ni Moses. Dako kay diferensya. Kisa ko nang gikaingon, doon ay mga pagtulunan ilalom sa pagdumala ni Moses nga dili gikan sa Dios, kundi gikan nas kahadlok sa mga tao. Mao na giingon ni Jesus nga nagbuhat na lang gyud si Moses og balaod kay gahi man kay mog ulo. Mo nang nagama tawag si Moses og balaod sa panagbulag. Pero ingon si Jesus dili na mo'y sinugdanan. Dili na mo'y sakto. Muna nga kung imong lantawon sad ang pagdumala ni Moses mga kaigsunan, even kung imong tan-awon si Moses mo igisaaran sa usab sa Dios nga makasud sa yutang saad, apan sa tinuod nga sitwasyon si Moses wala kasud sa yutang saad. Muna nga kitang mga leader, kitang mga magtutudlo, mga magwawali, mga nagdumalag, mga simbahan, atong pangayoon nga dunatay kusog, kaisog nga mubarog kanunay sa pag kinabuhi, pagdumala o pagtudlo sa hingpit nga pulong sa Dios. Pulong yun sa Dios, dili pulong sa tao. E doon na may mga pulong sa tao nga makapahilayo hinuon sa plano ug tuyo sa Ginoo. So diha sa atong gibasa mga kaigsunan, sugod diri sa bersikulo 18, diha giklaro nga ang balaod dili makahatag katugsanan, dili makahingpit, o niya dili sad makahatag og kinabuhing dayon. Og ang balaod sad or mga pagtulunan sa karaang panahon dili sad makahatag og pagtuo. Gawas lamang diha kang Kristo Jesus. Dili sad makapausab sa kinabuhi
Unya dili sad makahatag og milagro ang balaod. Di pod man nimo makit-an ang kaluoy sa Dios mahitungod sa balaod, mga kaigsuonan. Ang pagkamatarong, ang pagkabalaan ug ang kaluoy sa Dios dili nimo mabati diha sa balaod or sa karaang pagtulunan or karaang tulumanon, mga kaigsuonan. Munang kabantay mo sa mga simbahan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga ang ilang gipakadako pagtulunan sa balaod, dili nimo makit-an ang kaluoy, dili nimo mabati ang kaluoy. Pero diha kang Kristo, mabati nimo ang kaluoy. Dako kayog diferensya ang mga simbahan nga gidumala sa mga pagtulunan sa balaod kaysa mga simbahan nga gidumala sa mensahe ni Jesus. Diha sa mensahe ni Jesus, mailhan nimo ang mga simbahan, mga kaigsuonan, nga gidumala sa mga mensahe ni Jesus. Una sa tanan, walay pagpanapaw. Kay usas mga gipakita diha sa mga sakop gyud diha kang Kristo Jesus. Strikto si Ginoong Hesus nga may paabot og mga pagtulunan mahitungod sa pagpanapaw. Mahitungod sa balaod, pagtulunan sa balaod, pagtulunan sa pagpuasa, pagtulunan sa pagampo, pagtulunan sa paghatag, pagtulunan, mga kaigsuonan, mahitungod sa kasuko. So diha kang Kristo, mga kaigsuonan, kinahanglan kitang mga Kristohanon musunod gyud ta sa mga pagtulunan ni Jesus. Kay ang mga pagtulunan ni Jesus makapahingpit, makapausab, makahatod kanato sa kinabuhing way katapusan, ug makahimo usab siyag mga milagro. Makahatag usab na natog pagkamatarong, pagkabalaan, ikumpara sa pagtulunan ilalom sa pagtulunan sa balaod. Kon ang mga simbahan nga padayon nga nagtuman sa mga karaang tulumanon sa mga balaod diha kang Moses, mga kaigsuonan, imo makit-an kana bitang daling makahukom, daling makapasakit, daling makayubit, daling makasaway. Pero ang mga kasimbahanan nga nagtamod kanunay sa mga pagtulunan ni Kristo, nagpabilin siyang mapabsanon, nagpabilin siyang mapailobon, makit-an usab nimo ang pagkabalaan, ma-feel sab nimo ang pagkamatarong, ug mabati sab nimo ang kaluoy, makit-an o masaksihan usab nimo ang mga milagro. Usas mga milagro nga atong masaksihan sa mga kasimbahanan o mga tao nga gidumala diha sa pagtulunan ni Jesus Christ. Usas mga milagro kanang kausaban sa kinabuhi, kausaban sa kinaiya, kausaban sa batasan, kausaban, mga kaigsuonan, sa dagan sa pagpuyo. Ang tao nga nailalom sa pagtulunan kang Kristo kaysa tao nga nailalom sa pagtulunan sa simbahan, dako kay diferensya, dako kayo kalahian. Ang kalahian pertindaghana. Una, ang tao nga nailalom sa pagtulunan ni Kristo maluluyon. Sama ni Jesus maluluyon. Unya dili tig panimalos. Sama ni Jesus, bisan kon makahimo siya kung unsay buot niyang buhaton sa mga nagsagpa, nagsampalong kaniya, nagbugal-bugal kaniya, kung imong lantawon wa siya mobalos.
Bisan unsa ka kanabitaw kangilngig ang gibuhat sa mga tao kaniya, wa siya mobalos. Iya hinuon nga gipangayo sa amahan ang kaluoy, ang kapasayloan. Amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mao ni nga inani ni siya, kitang mga Kristohanon, ikaw nga naminaw karon, kung giaway ka, gibutang-butangan ka, bisag grabe na yung sakita, pero mupatigbabaw gyapon ang kaluoy. Mupatigbabaw gyapon ang imuhang kanabitang kaluoy nila. Usas mga aksyon nga naa kay kaluoy, kanang ikaw mo'y mulikay. Ikaw mo'y mo distansya. Pero ang taong walay kaluoy, musurang-surang na. Mo na yung mga tao nga wala mailalom diha sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Imo gyud ang likayan. So mailhan nato mga kaigsuonan nga atong kinabuhi na ilalom gyud kang Kristo, nahimo tang tinun-an ni Jesus, ang ayan tang tawgong Kristohanon, kun bisan unsaon ta magpabilin gyapon tang mapaubsanon. Magpabilin gyapon tang mapailobon. Kung damor kang lutoson, damor hinuon nimo silang iampo sa amahan. Dapat mulikay sad ka. Ikaw mo'y mo palayo. Aron makaampo ka. Ang rason manggod nga kinahanglan kang mopalayo sa mga tao nga nagdaot sa imuha or gisulay, mga taong nahimong instrumento aron sulayan ka. Nganong kinahanglan imo silang palayan aron makaampo kag tarong. Di manggod ka kaampo mga kaigsuonan kung imo silang tutukan, imo silang padulan. Di gyud ka kaampo ana. Kay kun magampo sad ka nga makakita po sila, hilasan po na sila. Muna nga si Jesus mihatag yun og mga pagtulunan nga kung muampo kas amahan, buhatan na sa tago. Ayaw ipasundayag ang imong mga pag-ampo. Ayaw ipakita sa mga tao. Himuan na nga ikaw ug ang Dios lang. Gantihan ka sa pagbuhat ni ana. Mo ni mga kinabuhi mga kaigsuonan nga naagyod sa laray or kana bitang naagyod sa pag-atiman sa mensahe ni Jesus Christ. Dili naman mistil mga kaigsuonan nga magpailatas mga tao nga Kristohanon ta. Dili na mistil mga kaigsuonan nga ipasundayag nato or ibadilyo nato sa mga tao nga ako, ikaw, tinun-an, Kristohanon. Nganuman ka, ang tinuod nga Kristohanon, mapailubon, mapaubsanon. Tanawa ragod si Jesus. Bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. Hinuon, sa iyang kabubuton, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios. Unya nagpakakabos ug nagpakakabos. Dapat inana sa da. Kung doon na may mga tao nga mga hambugiro, mapaytason ka ayaw nga manulti, ayaw sila sunduga. Ayaw sila o kanabitang tagda. Ayaw sila pansinan. May mga tao nga ipanghimaraot ka, ayaw kaguol, ayaw kasakit. Unya, ana ka magbansay dihas imong panimalay. Kadihas imong panimalay mga kaigsuonan, masinatian man nimo nga singkahan ka, ayaw pud og singka. Siguro ang bana mo singka, dili gyud na singkahira ang imong bana. Siguro gihimo ra ng instrumento aron sulayan ka. O niya or kaha imong asawa, diha man na magsugod diha sa imong pamilya. O niya sa imong mga igsuon, sa imong mga kaila, higala, pabilin nga mapailubon, pabilin nga mapaubsanon. Para makapabilin ka mapaubsanon, mapailubon, ayaw ihatag imong una nga gisingkahan ka.
Ipalabay ra gud na. Tanawa ra gud si Jesus. Nganong nakapaubos si Jesus, mga kigsunan ko sa Ginoo. Kung imong lantawon, si Jesus nga muwali sa maayong balita, sa dihang magsugo na siya gwali niya, naadayoy mga mulutos anang dapita, dili na siya musarong-surang. Mulikay na siya, muadtog laing lugar, adto magwali sa pulong sa Dios. Sa dihang wala siya dawata sa Nazaret, wala siya magpabilin dito sa Nazaret. Mimbiyahe siya paingon sa Galilea ug dito nagsangyaw. Dito niya gipadayon ang pagwali. Dito niya gipadayon ang pagsangyaw sa maayong balita. Diya sa atong kinabuhi, doon ang gani mga tao nga nahimong instrumento aron sulayan ta. Ayaw sila tutuki. Tutuki si Jesus. Muna sa Hebreo Kapitulo 12 mga kaigsunan, kapila ni Gyud balik-balik kay dinhi. Ingon dinhi nga Hebreo Kapitulo 12, busa kay gilibutan man kita ni ining pundok. Dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanang nakababag kanato. Og ang sala nga nag-awid kanato pagayo. Daganon ta nga matinumanon, matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pas sa ihang pagantos sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulay sa pagkamatay dito sa cross. Tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Dapat doon na tay goal sa atong pagkakristohan. Atong goal, dapat magbalipayon ta sa atdain. Sa panahon nga matubang ta, dapat malipayon ta. Sigurado tang malipayon kung sigurado tang mapailobon. Makapailob lang ta kung si Jesus ang atong tutukan sa tanang panahon. Ayaw tutuki ang problema. Ayaw tutuki ang mga taong gisaway ka, gidaot ka, gilibak ka, gibutang-butangan ka. Ayaw tutuki sila, mapuno ra ka. Ikaw ray malkansi nga numan. Kung masuko ka, maglagot ka nila, lupig ramoy, murarag nagkuyog. Nga parihara, kung sa Binisaya pa, parihara po na imong utoka. Muna nga kitang mga Kristohanon, ito hinunduman na atay pangulong pare. Dili sa ubang pare mga kaigsuonan nga matod pa sa ato ang gibasa, nga dili mo batig kaluoy, kumbaga singkahan mo singkasad. Doon natay pangulong pare si Jesus, mapailubon, mapaubsanon, bisan siya Dios. Mapailubon manggani si Jesus nga siya bisan siya Dios. Unsa pa kaha nga kita nga tao nga tay mahimo. Unya dunay gyoy prinsipyo ang Dios. Dunay mga mensahe ang Dios nga nag-ingon, mga kaigsuonan nga ayaw ipataas imong kaugalingon. Ayaw pagpataas aron ang Dios mo'y mo pataas nimo. Pabilin nga mapaubsanon. Naamag yung mga taong pagarparon. Kanang mga hamugiro ba? O niya, kung imo na natutukan, hilasan ka. Ayaw sila tutuki, kaya aron dili maguba ang imong adlaw. Ayaw sila tanawa, ayaw sila pansina. Naramagod na to ang pagdumala sa tunahuna o sa atong kasing-kasing. O niya, ilayo ang imuhang kaugalingon sa mga tao nga naay bisyo. Og dili ang prinsipyo sa Ginoo ang kana bitaw ang gibarugan. Ipalayo ang imong kaugalingon sa mga tao nga dili prinsipyo sa Dios ang ilagi barugan. Pakigigala sa mga tao nga ang prinsipyo sa Dios mo ilang gibarugan. Maunay imong pangitaon nga mga tao. Diha ka makigigala, diha ka magigsuon. Atong hinumduman, diha kang Kristo mga kaigsuonan na ang katubsanan. Diha kang Kristo na ang kahingpitan. Sa balaod di gyud mahitab, di wa gyud na makitaan ang kahingpitan. Diha kang Kristo mga kaigsuonan,
makabaton kitag kinabuhing walay katapusan. Diha kang Kristo, makabaton tag tinuod nga kagawasan, tinuod nga kabag-uhan. Doon na tay tinuod nga pagtuo, nga budala sa gingharian sa Ginoo. Diha kang Kristo mga kaigsuonan, naa tay tinuod nga kinabuhi. Diha kang Kristo Hesus mga kaigsuonan, dunay tinuod nga mga milagro. Sa kunang gikaingon, ang tinuod nga mga milagro, maunang naay kakausaban, naay kabag-uhan ang batasan kinaiya. Balag alang sa uban, wa pa ka mabago, importante ikaw, na kay kabag-uhan. Kay doon naman go'y mga tao, mga kaigsuonan, nga ang ilang himong basihanan sa pag-evaluate nila sa imong kinabuhi, ang ilang kaugalingon. Mauna nga, moingon silang, awa pagyapon mabago. Ayaw na pansin na. Importante, ikaw og ako, ikaw mismo nakakita kas kausaban o kabaguhan sa imong pagka-Kristohanon. Diha kang Kristo, maangkon og mabatunan nato ang pagkamatarong o pagkabalaan. Unya ang pagkabalaan o pagkamatarong dili na ibasis sa mga pagtulunan sa simbahan. Kay daghan kairo mga kasimbahanan nga laylain og mga pagtulunan speaking about holiness. Naay mga simbahan nga muingon nga balaan gyud ka. Muingon silang balaan tungod kay puti kay mga gipangsuot. Ang uban sad kung makit-an kanilang nag-short lang, di ka balaan. Ang ilahang pagkabalaan gibase sa imong bisti. Pero diha kang Kristo mga kaigsuonan, bisag unsa pa tang trabuha, importante atong kasing-kasing kinaiya, pareha na niya. Mapailubon, mapaubsanon, dili na bugal-bugalon, dili na yaga-yagaan, seryoso ng mga lagad sa Dios. Si Nicanor Sodaria matud pa requestong lahutay. Ang atong oras mga kaigsuonan alas 9:35. Atagtag mga pagtagad sa inyohang mga mensahe dire. Ako sa ning taganog pagtagad, takos ka diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Marge Inston prayer me diri pastor na this month moabot na amo ticket og maayong panahon ng tanan. Sige Marge Ins, ato nang dadon sa mga pag-aampo. Og mato diri si Marmars pa shout out ko sa lahat ng mga pastors. Salamat po. Salamat kaayo. Si Marlene Garganera, maayong gabi pastor, patabang ko ampo pastor, ako igsuon nga na ospital na maayo unta siya. Salamat pastor. Sige, ato nang dados mga pag-ampo niya, pasalamati si Lord. Si Nining, good evening pastor, unsay bot pasabot sa sige man ko damgo nga mutabok ko og suba nga lubog dayon mo adto ko og tubod tubig nga masadayong matinaw. Sige. Makagi kag mga pagsulay. Kana bitaw nga lubog nga tubig, makagi kag kanang sumbatan ka or kanang ako rin i-advise nimo makadungog kag mga pulong nga sakit. Ayaw gyud pansin ha. Ayaw gyud pansin na. Kasagaran magisgot kanig tubig nga lubog, mga pulong na nga makapa kumbaga sa tawhanon pa makapalibog na nimo. Kumbaga makapasilaob na nimo. Ayaw na pansin na ha. Kung makadungog kag mga pulong nga makapasilaob, makapapukaw sa imong pagkatawhanon, ayaw ginagpansin na. Maunay unod og maunay buot ipasabot sa imong damgo kanang dunay mga pulong nga dili kumbaga sa pagkatawhanon pa nimo dili ka makadawat. Sa kunang gikaingon ayaw na pansin na. Aron makaabot yung ka sa tinaw kaayo nga tubig. Og matud pa niinom daw ko dito. Sige. Dadon ka sa og simbahan niya ang gitudlo pure pulong sa Ginoo.
Mayong gabi ni Anali Karinal Limpahan Saikon. Mayong gabi ni mo diha. Makaingon gyud ko ani schoolmate, no? Good evening, Pastor, and tanan viewers and listeners watching from Asagra Tanhay, Negros Oriental. God bless, protect you always with your whole family, Pastor, and tanan believers and unbelievers. Happy watching and listening, everyone. Walay lain kundi ikaw lang. Salamat o Diyos sa gugma mong way Mga iro kong pasensya mga kaigsuonan, ang uban nga mga mensahe dili na nako matagaan og pagtagad, pagbasa. Niabot na og 293 ka mga messages di na gyud nako mahurot og basa. O niya oras na pod sa atong pagpanamilit lamang ugma sa gihapon akong gi-welcome ang tanan. Kuyog-kuyog yapon ta sa atong programa. kanimo ako mag-aawit, magadaigong magasip. Mag-ampo ta ato ang pasalamatan ang Dios o niya sa gihapon atong pangayoon sa Ginoo ang iyang pagkamilagroso nga moayo sa ato ang mga kaigsuonan nga nagatod og mga prayer request diri sa atong programa. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pag-atiman kanamo, sa imuhang pag-amuma sa matag usa, ug padayon mo kami nga gitagaan og pagtagad sa panahon nga kami mga liupo kanimo. Dili mo kami pakyason tungod kay imo kami gigiyahan kung unsaon namo pagduol ang among kaugalingon diha kanimo. Amahan, nagpasalamat kami nga imo kaming gipahinumduman og gitudluan kung unsaon pagampo, kung unsaon pagpasalamat, kung unsaon aron dunay paglaom ang among mga hangyo kanimo. Amahan Dios nga makagagahom, niya kami aron among pangayoon ang kumpletong kaayuhan sa ako mga kaigsuonan nga naa karon sa hospital, sa nagkalaing mga lugar o sa nagkadaiyang mga hospital. Among gipangayo ang imong pagluwas ug ang imong pag-ayo kanila. Ang akong mga kaigsuonan nga mihatod og mga prayer request o God. Ikaw nga Dios nga nasayod og labaw nga nasayod nakakita sa tinuod nga ilang gikinahanglan. Ang kami nagatuo nga makahimo ka sa pagtakbo kanila. Ug salamat o Dios sa imong pagtakbo, pag-atiman o pagtubag nimo kanamo karon. Bisan pa sa among mga igsuon nga dunay mga problema. Salamat o Dios nga imo silang gitagaan og paglaom og kasulbaran. Ug dunay kalinaw kalipay nga moabot sa ilahang kinabuhi tungod kay mag-atiman man ka kanila. Among gipangayo usab among igsuon nga paingon sa abroad. And thank you so much Lord nga sa ilang pagbiyahe, bisan pa sa gihulat nila nga ticket o God. Salamat o Dios nga walay mga problema o Dios. Walay makaulang, makababag. Ilabi na silang pagbiyahe to abroad. Among gipangayo ang imong pag-uban o pagpanalipod o pagtakbo kanila. Ako silang itugyan kanimo amahan. Guniti ang akong mga kaigsuonan sa imong pagkamaayo at iman sila amahan. Ako mga igsuon nga naa sa kawaladon, salamat o Dios nga imo silang tagbuon. Diin naa kanunay ang paglaom, ang kalipay kalinaw og ang katagbawan may ilang mabatunan bisan asa sila sa kalibutan. Amahan, amo silang isalig kanimo, ako silang itugyan og isalig kana kanimo. Bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga naa karoy mga pagsulay, among gipangayo ang imuhang pagdasig, paglig-on kanila. Diin naa kanunay ang pagkamapailubon o pagkamapobsanon nga gikan kanimo. Pinaagis bala ang espiritu amahan. Salamat o Dios nimong programa nga padayon ka nagtagbog nagatiman og pamuhat ni ini. Salamat o Dios ako mga kaigsuonan nga imong gipanalanginan karon. Sila isalig itugyan diha kanimo amahan. Guniti kaming tanan. Pinaagi sa pangalan ni Jesus kami makalaom og maka siguro Ginoo nga ang among hangyo og mga pag-ampo diliid kami mapakyas. Among ihalad, among isalig ang among kinabuhi diha kanimo. Diha lamang kanimo ang tanan nga mga pagday.
Diha lamang ug alang lamang kanimo ang tanang mga pagpasalamat, kadungganan, himaya, alang lamang kanimo amahan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kalampusan o kadaugan sa atong padag-uban ni ining taknaa. Kini inyo igsuon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,